So, ang Juda ani nga time, wala sila musaling sa Ginoo. During sa pagkigira nila sa Syria, ang ilang nahuna-hunaan, dili ang Ginoo, nahuna-hunaan nila ang Egypto. So, dito sila nangayo o tabang. That's why si Isaiah, ani nga time si Isaiah may propita, sa panahon nga nagira sila sa Syria, si Isaiah nagpahinumdum in verse 1. Matod pang Isaiah, alaod ka itong miyanto sa Egypto aron sa pagpakitabang sa nagsalit sa kadaghan sa ilang mga kabayo. So, ato kiningita itulan kung unsao nato pagpakigbatok ang mga limbong ni Satanas. How to fight the lie of Satan. Kaya niini mga panahon na igsoon, daghan kayo mga limbong ni Satanas atong ginabuhi. Daghan kayo mga lie, mga baka, mga pagkulunan, mga makita ni Muros palibot. Daghan kayo mga makapalimbong sa ato ang ginabuhi. So, kung saan na ito ma-fight na ito ang mga lie ni Satan, kuhaan na ito o base ang nahitabo sa Juda. Ikuhaan na ito background, kabalutas background, ining hitabua na nidangob sila sa Egypto. So, sa dihang nidangob sila sa Egypto, giingnan sila ni Isaiah nga, alaot yun mo. Alaot. Ano mang nakaingon si Isaiah na alaot? Tungod kayo na limbungan sila. Limbong, di ba? Ano man, kining Egypto, daan ang gikanker si Ginoo, gibiyaan, dakong kadaot nga nahitabo. Apan, sa dihang naigira nga ilang gatubang, ang Juda o ang Israel, piniling katawan sa Diyos, sa dihang nagatubang na sila gira o kalisdanan, nalimbungan sila, ibalik silang talig sa kanhi nilang gibiyaan. So naa din makita nimo ang lay. Naa nimo makita din ni giyon sa sila paglimbong. Now, atong kuhag, mga punto, kung sa asang bahin sila nalimbungan. Atong katunan. Matod pa diri verse 2, maalam mo ng Diyos o may gahom sa pagpahamtang o katalagman. O dili gayon babakwi. Dili gayon mabakwi sa iyang isulti. Makipatok siya sa mga taong dautan o ganto na nalipod kanila. So, imong makita din ni ang number one nga nakapalimbong sa Juda is money. Tungod kay wala sila musalig sa Diyos. Misalig sila sa ilang nakita. Okay? So, itong kuhaan din ba siya? Nga naman nga ang Juda dito man misalig sa ito. Nga naman ang Juda nga dito misalig sa ito. Tungod kay doon na rapon sila yung rason. Daghan daw kabayo ang ito. O daghan kayo karuwahi. So dinhi sila nalimbungan sa ilang nakita. Nasa unsang bahin nga nalimbungan sila sa ilang nakita. Kita sila sa daghan. Kadungog sila sa kabantog sa ito. So nalimbungan sila sa ilang nakita o sa ilang nadungog. Posible ba po ni nga bisan kita pinili katawan sa Diyos? Posible ba po nga sa atong ginabuhi malimbungan ta sa atong nadungog o nakita? Posible. Kung dili ta musalig sa Ginoo, malimbungan ta sa atong sagad ba dungog karon o sa atong sagad nga makita karon. Now, sa atong palibot sa may sagad atong makita, milagro. Mao'y nadungog na ito, sagad. Mao'y nahulong niyo nga daghan kayo makahimo ng milagro. And daghan kayo sila. Dali kayo silang bidaghan. Ang Juda nalimbungan, igsoon sa ilang nakita. Matod pa nila, daghan kabayo, daghan karwahi. Kaya diha na tamo salig, diha na tamo trust. Nalimta nila ang Ginoo. Nga mao'y nagluwas nila gikan sa ito. Munang igsoon, o dyan si Bamili. Mag-careful ta, mag-amping ta sa atong nakita o sa atong nadungog. Kay naay posibilidad na ang imong nadungog either sa social media ba na
nakitsingan ka ikaw ako, nawalihan ka ikaw ako through social media, if dili ta mag-amping sa atong bisan pa o pinili na si Ginoo, usibli gihapon ta masalaag sa laang ni Satanas. Tama ba tali ha? Nga naman posible ta masalaag sa laang ni Satanas. Tungod kay in 2 Thessalonians chapter 2 verse 10, matod pa, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila, kay wala man nila dawata ug higugma ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Tanawa, makita ni diri sa Thessalonians na matod pa din, pagalaglagon sila kay wa man nila dawata ug higugma ang kamatuoran. Kunya, gamito ni Satanas ang tanang paagi aron malimbungan ang laglagunon. Okay. So, karon, unsa may nigawas palibot? Pwede daghan ang mga milagro. Kadaghan na kayong mga pupita na. Yung sa may kingin ng Jesus, sa katapusang panahon, manggawas ang daghang mini ng mga pupita. Amen? Nakabasa ba ta? Sa katapusang panahon, daghang ugawas ng mga mini ng mga pupita. Maghimo sila dagkong matang sa milagro. Apan unsa may kingin sa unang uwan? 4:4 Mga igsoon, mga anak kita sa Dios, ninyo niya unang Juan 4:4 Kamo mga anak na sa Dios, gidaog ninyo ang mga mini nga mga pupita. Kay ang espiritu nga ania kaninyo anaa kanato, mas gamhanan pa sa espiritu nga nasa kalibutan. So sa unsa mang paagi di ay nga kita dili malimbungan sama sa naitabo sa Juda nga limbungan sa laslay pinaagis na dumog nila nga kita. Pinaagi sa pagdawat na tos kamaturan o paghigugma. Amen? Higugmao na to, dawato ng kamaturan. Bahalag masakitan ta. Mas maayo nga dawato na to ang sakit kaysa malimbungan tas atong nadungog na nindot kayong pamation o malimbungan tas atong nakita na tsada kayo kay daadid to. Hikapon na kanali ra kayo. Unya, nawani na diya ang paghigugmas kamaturan. Mao ni ang hitabo diri, pagalaglagon sila, kaya wa manila dawata o higugma ang kamaturan. Naay posible na digsuod nga ang mga milagro o nga itong mga nadungog karon o nga itong nakita, makapasalaag ni sa itong paghigugmas kamaturan. Sa unsa mang bahin, what if ang milagro na ito ang sigiyo apas? Dili na tamo refer sa pulong sa Dios. Kaya bang dili na ta mutino sa pulong sa Dios? Dili na ta musuta sa pulong sa Dios? Kaya bang atong sutaon, atong sana uting kayon kung ang ilang gisulti, ang gisulti sa mga propita o kanang mga naghimog milagro karon, gikan ba gyud sa pulong sa Dios o kabubuton ba gyud sa pulong sa Dios? Apa ba tani ha? Gusto ang Dios nga mahisama ta sa mga taga-Biryans. Unsa man ning taga-Biryans o kaning mga Birya? Buhat 17 verse 11. Matod pa sa Buhat 17 verse 11, mas bukas ang panghuna-una sa mga tao dito kaysa mga taga Tesalonika. Buot pa sa buot nga ang taga-Biryans, open mind. Bukas sila kaysa mga taga Tesalonika, close-minded ang mga taga Tesalonika. Madasigon ang taga-Biryans, matod pa din, madasigon kayo silang namati sa may balita o nagtuon sila sa kasulatan matag-adlaw aron pagtino kung tinuod pagayon kini mga butanga. Nakita nimo ang taga-Biryans diri? Jadi si mamili, nakita ba nato ang taga-Biryans diri? Kada adlaw nagtino sila, nagsuta sa kamatuoran kung tinuod bagyon ang isulti ni Pablo. Amen? Di pa atong hinunduman na si Pablo usak ka alagad sa Ginoo? Nunid na magsuta-suta pagas Biblia. Kay si Pablo anointed kayo. Daghang simbahan nga nawalihan niya. Daghang mga milagro po si Pablo nga iyang gipanghimo. Apan nanuman nga ang taga-Biryans, while dili man sila kontento mamati ni Pablo, dili man sila kontento sa nakita ni Pablo, o nakita nila ni Pablo mga makahimo po milagro, dili sila kontento.
Gani, imo makita dinhi, gitino nilag maayo ang kasulatan kung tinuod ba ng gisulti ni Pablo. Sa unsang bahay ni gisulti ni Tabalibungan, tinuod nato ang kasulatan kada adlaw. Susigo nato. O kana mga nanagwali karon, na naghimog milagro karon, gikan magyod sa Ginoo ang ilang espiritu. Iyon ani ang pagtino sa taga-Biria. Isa di, tamo basta-basta tuungan ni Pablo, bisan pag nakakita tag milagro ngayang gihimo, bisan pag anointed kayo, natandog kasi ang wali, dilitaan ni mo, dalit-dalit tuo, nindot kayo ang kasing-kasing sa taga-Biria. Dapat inani butang dyan si pamili, dilita man dali-dali nga mo tuo, dilita dali-daling mahaylo. Kaya kung dali-dali tang mahaylo, dili na ito sultaon sa pulong sa Ginoo, malimbungan ta. Isun kayo, kay ang lay of Satan karon, gagmay ra ito sa Biblia. Gagmay ra ito sa Biblia. So, kung dili ta mususis pulong sa Dios, kani ba? Kung di nato ni susihon Dios sa ato ginabuhi matag adlaw. Iyon ang Matthew 24, bisan pagani ang mga pinilit ng katawhan sa Dios, kung pwede, pasalaagon pa sa lay of Satan. Nga naman ang Juda na nasalaag sila, nga sila man ang piniling katawhan sa Dios, sila ang giubanan gikan sa Egypt to Promised Land, giubanan sila sa Ginoo. Apa nahitabo man laging nasalaag pa man sila, nisalig pa man sa Egypto, kay wala sila'y susi-susi, wala sila'y tino-tino kanang mutino sa panghitabo sa nangagi. Wala nila hinumdumi ang hitabo sa nangagi. Nagiluwa sila gikan sa kamot sa Egypto. So, muna yung nahitabo sa Juda. O posibli ning mahitabo sa dali si pamili, kung bilin ta mag-careful. Ime, dali si pamili. Posibli ning mahitabo ni mong nangko, kung dili ta mag-amping sa pagpamati sa mga pagtulunan karon na mugawas ning kapanahonan, katapusan kapanahonan. Kung sa may niyo ni Jesus, daghan kayo ang mga minit na pupita. No? Kung ang taga-Biria, wala mo salig ni Pablo, susi ko silang mismo siya, sila ko silang kagalingan ni susi yun, dapat yun na natuta. Dili lang kay mamati itang pastor, dili lang mamati kang reverend, o kinsa pa nang muwalay din sa tubangan, dili lang kay kutub tadiha, nga mutuo na ta, kita mismo, ang instruction dili, kita mismo mo susi. Ayaw basta-basta tuo, kita mismo. Ikaw, kung ako mususi sa pulong sa Diyos, anong dili na malimbungan in the last days? Kaya daghan kayo ang magpasalaag in the last days. And ikaduha, nga din, nasalaag ang Juda, muni, gitanaw nila ang problema. Wala silang mutanaw sa Ginoo. Usapos makapasalaag, usas nakapasalaag sa Juda, muni, gitanaw nila ang Syria. Unsa man ang Syria? Problema. Ngano man, gubaton sila. So, gitanaw nila ang problema. Kay gubaton sila. Tanawa, nitanaw pa ba sila sa Ginoo? Wala na. Nitanaw na sila sa Egypt. Unsa man ang Egypt? Kanhing nagilaglag sa Ginoo. So, insert, kung mutanaw ang Juda, insert, ang Juda nitanaw sa problema, the more nga didaghan ang problema. Nga naman, si Isaiah ni Insa, alaw ka itong musalig sa ito, alaw ka itong huwato sa ito, buwan mo sabot, ang ilang kita na ang Assyria, problema, nisalig sila po sila sa laing nasod, lahi na po problema. Ime na pabata niya? Now, sa atong kinabuhi, pwede ita malimbungan, bisan ganin sa atong mga problema karon. Pwede ba? Kung tanaw nimo ang iyong problema karon, kung naya sa po sa Facebook, kung tanaw ka sa iyong problema, damur na mudaghan ang problema. Apan kung tanaw nimo ang mga saad sa Dios, daghang solusyon na mutungha sa iyong problema. Buot mo sabot, daghang solusyon na mutungha sa kadaghan sa iyong problema. So, unsa man dayon atong tanawon, ang mga saad
sa Dios. Ang Juda, unsa may lang gitana ang problema? Dili ang mga sad sa Dios, nan? Di daghan ang problema. May tabo kunin nato. Kung magtanaw tas problema, mudaghan ino. Na kasulay baka nga gipamalandungan imong bayo ang imong problema. Nga sa imong pagpamalandong sa problema, hangtod hinom ni daghan na nung kayo nagkatay-katay na ang imong naabtan sa imong problema. Ah? Sabayan itong nakasulay. Muro itong wala kasulay. Ako, even pastor o reverend, nakasulay. Nga ka nang mamalandong ka sa problema, wala ka kayo pamalandong sa masahad sa Diyos, damo hinong daghan ang problema mo, murag mo alib noon ba? Man na yung pamalandungan ang problema kung sa'y solusyon, mudaghan hinoon. Apa nakasulay po ta, nga imong pamalandungan ang masahad sa Diyos, hindi na ikubiyahan, hindi na ikusagdan sa Ginoo. O diba? Sunahit mga solusyon. Makayon kasi problema, wala yung kasagli sa Ginoo. Ipukubiyahan sa Ginoo sa problema. Nan? Gaan? Kung pabalandungan mo sige ang problema, magbukatan ka. Kung pabalandungan mo ang mga saan sa Diyos, magaanan yung kao ako. Ang hitabo sa Juda, nabukatan sila. Huwag sila malandong sa saan sa Ginoo. Dito sila na malandong sa problema. Napabatali ka. Okay? Ikatulo, nga nakaproblema sila diri, gawas nga wala sila na malandong sa saan sa Diyos, nagtanaw sila sa nakita nila, wala kun sila maghigugma sa Ginoo. Nawala gid ang ilang gugma sa Ginoo. Nawala. Nganuman, nagsalig sila sa kadaghan. Now, matod pa sa verse ko, paalam mo ng Diyos. Kabalo po ka ang Juda ang sinayta mo nila. Abi na nabay nila o maalam mo na ang ilang mga desisyon. Nagtuo na ang Juda na atong pagdangop sa Ehipto, pagsaling sa mga kabayo, sa mga karwahi, kaingon na sila o wise na yun kayo sila sa ilang mga rason, sa ilang mga desisyon. Ngano mang nakayon sila na wise sila. Gisinan ka mayon sila nga, daghan sila kabayo, daghan sila karwahi. So para nila sa Juda, wise na ni atong desisyon. Kani atong desisyon, okay na ni. Di na yung taan yung mapukan sa Assyria. Wise yung ta. Kaya nakadangop taan yung nasod nga, balik ka, powerful nga nasod. Apan wise ba sila sa ilang desisyon? Dili. That's why, yung nasa last verse 2, maalamon ang Diyos. Masay sumpay, kung may gahong sa pagpahamtang o katalagman, o dili gayong mupakoy sa iyang isulti, makipatok siya sa mga taong dautan, o ngayatong nalalipod kanila. Gitawag na sila sa Diyos o dautan. Ang Juda, gitawag na sa Diyos o dautan. Nga naman, kanini ay pinili ng katauhan na musalig na sila yung nasod, gitawag sa Ginoo o dautan, kay wak na may salig sa Ginoo. So, what was about, nakikuntra sila sa Ginoo. Ang pagsalig nila sa Ehipto, nakikbatok sila sa Ginoo. That's why ang Ginoo, ginan sila, makikbatok ako sa mga taong dautan o katong mga nanalipod kanila. Isang mga nanalipod kanila, ang Ehipto. Ang ilang ipanguhaag tabang. Dautan. Una nga, sa unsamang bahay nga, balimpungan ta. True sa atong mga desisyon. Kanang bang nagtuutang na maalam mo na ta sa ito ang ipigil? Apat dili niya eh. Kanang bang nakayunta nga, okay naman na ba ini? Kani ako ang nakita? O kaning akong pagbuhat nini? Murag okay naman gini? Diha, pwede tang malibungan ni Satanas. Kanang bang doon natin pagduha-duha? Okay man eh. Sila magaling naghimo ini. So, dili wise ang atong desisyon. Ang Juda, na kayo sila, mungkin ano ba, powerful kayo ng Egypt. Dili tani mapatay sa Assyria. Huwag pasagot, panalipdan tani ng Egypto. Apan dili dahil wise ang ilang desisyon. Alakot dahil ang ilang desisyon. Now, sometimes, dyan si pamili, natay desisyon nga wala nato ihanay sa pulong sa Ginoo. That's why pwede tang malimbungan niyang napita.
kung naa tay mga desisyon nga dili in line sa kabuton sa Ginoo. In line pa ba ang ilang desisyon? Sa Juda, dili in line. Wala nakauyon sa kabuton sa Ginoo. Ano man, gignan sila sa Ginoo, be strong. Pagbalikon ka mo. Ayaw kaluya. Sali ka mo nga ako kay mag-uban ako kaninyo, di ko ka mo biyaan ng bilik kasagdan. Niyasa man sila ni Sali. Egypt. So, ang ilang desisyon, dili tarong. Sayo ang ilang desisyon. That's why nalimbungan sila. The more nakakomplicated kay sayo ang ilang desisyon. Sa atong pong ginabuhi, dyan si Pabili, the more ta magkakomplicated sa atong ginabuhi kung nangasipya ta sa atong mga desisyonan sa atong ginabuhi. Kay ang lainisitan diha na just like for example sa unsamang bahin nga atong mga desisyon mutungha ang lainisitan. No? Bisan na ni kining diri sa pag-antog simbahan na ay mga lainisitan nga gabalabag na to. Just like for example, may ingnan kang sitan, layo man ang hantiyanong sa Apple Church. Layo man na. Gasto pa ka gasolina. Dali ba? And then, minaw po ka, layo to sa. Gasto kayo, kakoy pa. Lugay pa manawali. Na diha ang lay. So, kung imong desisyonan, makakomplikated ang imong kinabuhi. Apan, bisag layo, o bisan, o para na imong murag effort na kayo, muhi mo pa ni, bisan kalayo. Bisan, desisyonin yun. Desisyonin. Kaya kung nakadecide ka, nga muna imong buhaton niya, in line na sa Ginoo, kay muta na sa Ginoo, God will provide. E may napabata niya? Dili ta makakomplikated. Provide na das Ginoo kung unsa imong gikaproblemahan. Basta imong giadto, imong gidesisyonan ang Panginoo in line sa Word of God, imong gidesisyonan. Grabe ang buhaton sa Ginoo. Pero, may decision ka, just like for example, simbaron. Yan, nabay volleyball, di ba? Tay volleyball dito. Amlan. Simbaron, yan, may decision ka, mutanhaw kong volleyball. Dito, nagka-problema na. What if inigulim mo disgrace siya? Kaya gibiyangan mo ang simba tungkol sa balibol. Di ba? Kung may decision ka na dili in line sa Word of God, dili kabuton sa Ginoo, dili kado. Tanawa ang Juda, na may decision sila na dili kabuton sa Ginoo, na dili kado ang ilang kinabuhi. Giingnan silang Isaya, hoy alaot mo! Namudangok mo ng Ehipto. Di ba? Tumunang sa katuwang kinabuhin sa disi pamili, nilita magpailan sa lay ni Sita. Sa unsa mang bayan, nilita mailan sa lay ni Sita through our prayer. Mag-ampo ta. Abinin mo ang pag-ampo yung soon, dili lang magkausog sa sitwasyon. Tinood na magkausog ang pag-ampo sa sitwasyon. Apan labaw sa tanan, ang pag-ampo, ikaw ko'y usbon. Duha ang iyang usbon, ang sitwasyon. Kung ikaw, kung ako. Muna'y pabor sa pag-ampo. Muna'y binipiso nga makuha sa pag-ampo nga dili tamalingla ni Satanas. Just like for example, lang ang po, the Lord, the guy may discerning spirit. Amo ba ni ipadayon? Amo ba ni buhaton? So ang Ginoo, kaya nakatiman siya sa iyang katawahan, siya ang magpahaluna. Usbon niya sitwasyon, usbon po ka. Imbis na guol ka ng panahuna, eh nakay problema, diyan po nimo nausog ang sitwasyon. Nausog po ka. Nahayahay po ng imuang kahimtang sulod sa imuang kasingkas. Napapata niya. So ang layog sitan naa sa atuang palibot. Apan ang power sa Ginoo naa sa atong sulod. Amen? Matod pa sa versikulo 1 John 4:4. Ang Espiritu nga naa ka ninyo mas gamana sa Espiritu nga nasa kalibutan. So, dilita magpailag sa mga buhat ni Satanas. Naatay gihatag nga pulong sa Dios. Naapagyud siya'y gihatag nga espiritu nga niya sa tong sulod. And then, kung sa itong buhaton, kaya gitagaran mo espiritu sa Dios sa tong sulod, so tao na to ang pulong nga iya pong gihatag. Aron nga dili ta mahilad sa mga
lain isitan. God bless you, si pamilya.